Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Oh, no. Murag tao-tao na gilak ang gate ni among bahay. Wa si Angeli. Ay, mara siya. Mr. Obregon? Oh, oh, hi. Mrs. Lucero. How are you? Diin man ka. Long time no see. Hasta si Angeli. Gimingaw ko kay last time nga nakita nako siya, nagkarga man tog daghang mga gamit sa sakyanan. Namalhin mo? May apas ba siya nimo? Wa. Ha? Ayaw kog ingna nga wa mo magkita. Oh, wa, Mrs. Lucero. Kun mauna, hain man ay paingon si Angeli. Mao katong bahina ang atong gibiyaan sa miaging yugto. With you. Mo na ro'y pangutanan kung hayan siya paingon, Mrs. Lucero. Kaya wag ko ideya. Oh, ka-imposible. What's the use of your gadget? Wa na nga ko cellphone. Human ko makidnap. Oh, ha? Nakidnap ka? And now, nabalik ka nga way tatsa? Wa ray nahitabo. Oh, unsang matanga sa kidnap, Mr. Obregon? It's a long and corny story. Nga gusto kong ilubong sa kalimot, Mrs. Oh, thank you sa paghatag ni mong informasyon sa gibuhat ni Angeli. Thank you kayo. Oh, sige, biyata na ka, ha? Asam ka na kung pagitaas si Angeli. Naibaw kong naglayan ng unahunad to. Kaya gipadadaan siya ni Udit o sa kalaway nga video ng mga duha. Bullshit. May pag-ako lagi da si Angeles kung pagduaw din sa resort. Ay, mali ka turong babayana. Nagsugod naglabad ang akong oo. Kadako ani kalibutan na. Asa ba kasing dapitan ako pagita? Ay, wagi hunong ang mga bugat na pagsuway, sir, no? Mahog yun. Dili na sa dako si Bakunta. Usaray hinungdan, ana. Nag-ilistog number. Naiubos dito na ako. Nangluod na sad. Na, unsa magkaiyang likayan? Oh. Sa ako nang gingon. Nangluod to na ako. Naiubos. Mayrang namatay ka ulit, oy. Uy, Naibaw na siya sa balita, sir? Ha? Bayan sa unsa? Sa dita pong pag-inkwentro sa grupo ba? Nira ni Udit sa Balaod. Wa gini ka nigawa sa mga kauban. Nahurot ang tanan kay nanukul man. Mayra. My friend. Hoy! Oh, Dax. Kitawag ka sa imong karibal. Huy, kontrola ko na mo baba. Ikaw, ha? Imong ko ipahamak. Naibaw kina siya nga una higayon nga manarbaho ta din eh. Wa tang magpaila nga managkaila ta. Kay doon ay gipanaganaan. Ay, sus! Kalian to na. Unya, kay nakita naman ni Rodney nga nakasuod na ta. Isip pa nagigala. Managana ka pa ba? Huy, kanahan. Nagpataka kag ukab ng baba nimo. Miingon ka nga ako sa karibal. Ay, sorry. Dili ko gusto nga kontrahan ko anang atong amo, ha. Pagbantay. Okay. Sorry na. Dili na mo usab. Karon, pwede bang adto na nimo siya sa iyang opisina kaya nagpaabot nimo? Unsa man kay tuyo niya? Dili ka driver. Parehas sa unang mga adlaw, ha? Sir? Akong gusto, ikaw ang manager din eh. ay, congratulations! Sa tanang mga tao nga nung
ako pa mo tayo napili niyang diligahan sa bugat nga katungdanan eh. Tungod kay iyang nakita, nga sangayan ka. Kontento naman ang tako nga mahimo kong driver para sa una. Ay, Chris, naan na bang yun na dawatan na lang ang maong hagit. Kay bisag ako, dako yun kong pagsalig sa imong katako sa pagduma ining dapita dong. Ay, Kaya mo yan, amigo. Oh, cheer up. Ikaw na gud na. Pila ka adlaw nang akong giusikan sa paglibot ining dapita. Pero wa gyud gihapon nakahatag na kong informasyon kung hain na ipadpad sa kapalaran sila si Chris ug Angeli. Gusto na ko mahibaw-an kung unsay sunod nga nahitabo human ko biyain ni Chris sa adlaw sa among kasal sa diyang gitawag siya ni Angeli. Usa pa'y puti pasabot adto. Gituyo ni Angeli ang pagsanta sa among tang kasal ni Chris. Kay iyang giangkon ang tao nga dugay na akong gipangandoy nga pakaslan. Kung maumang gani na nahitabo. Kung maumang gani nga nag-uban sila. Akong ipanumpa nga di gyud magdayon ang inyong panagtipon. Kay ako gyud pawion si Chris. Buhi o patay. sir, I'm sorry. Ha? For what? Nag-emergency call lang akong inahan kay may daw tayong tabo sa akong amahan. Lord, forgive me. Simba ko lang yung taon. Simba ko lang. Ipalayo lang. Chris? Kaanugon sir eh. Kung kanus ako makadawat og grasya, gisundan raman sa dahinon-dahin og usa ka makagol kaing balita. Mao ga sorry kayo sir. Pero dili gid ako mahimong baliwad o anay tabo kay ako gutong amahan. No problem. Nagkasabot ko, Chris. Ay, kabala ka. Ako na gani amo ingon nimo nga pauli sa labing daling panahon. Salamat sir. Ato na ko sila si Dax, sir. Si Nana, mananghid ko. Ha? Uy, ala, uy. Hala ka dong, oy. Pero, mabalik ka. Balik ba yun, ha? Yun ang promise, oy. Di lang ko masad, oy, kay papi kong hibaw kung sa sunod nga may tabo. Pero sige lang, akong paningkamutan. Balik yun. Kinahanglan nga imo lang tumanon. Until now, wa pa gid ka makamove on. Kinapag na kung tubago ng imuhang pangutana, Dad? Dili ba lang ni mo mahuna-huna kung unsa kapait sa ako naagian? Dad, dili to sa yun kalimtan. Mahawasan lang tingali ko. Kung ako nang kasilutan ang tao nga dako kaiwi katampo sa ako mga kapakyasan. Maong dili ko mohunong sa paglaro-laroy, Dad. Kagisa na sayod kung usa ni mga adlaw. Ikabangga gid nako tong babayhana. Kinsa? Ang buwisit nga, Angeli. Dadili maging si Chris ang angay nga mag-anto sa silot. Kung dili, kadtong mananapaw nga, Angeli. Dad, please forgive me. Pero ako'y laing nakita nga maayong irasyon kag Rodney. Para dili ko niya mahiubsan sa akong pagbiya. Gigamit ko ang akong uho aron magkalikay ko sa kasuko ni Rodney, Dad. Sorry kayo. Dili mahimo nga magpundo ko sa resort kay mawad-an naman niya inoon ko og higayon sa pagpangita ni Angeli. Otro sa ning papayhana. Nag-anam-anam mahinog kabandungon. Sige ra magkawagtan. Hay nam sa kanipaingon. Layo-layo pa tamang? Ayaw ka bala ka dong. Kaya ako ging ihatag nimo ang kantidad sa plite nga atong gikasabutan sa imong paggatod nako karon. Ako pagiging pagkapinan. Kaya wa ko nimo lisod-lisura sa akong paghangyo. Mao nga hatagan ta ka og pahalipay. Okay. Salamat kay ma'am. Okay. Nakakita ka na akong punuan sa akasya nga nasa eskina? Anak ta mo di mano diha para nga to sa ibabaw. Aw. Okay. Okay, ma'am. Goodbye, Dax. Goodbye, Nana Iyay. Sigurado kayo nga mamista mo.
Mamiss na ako ato panag-uban tungod kay uban ninyo. Natilawan sa nako ang kalipay. Uban ninyo nawagtang ang ako mga kalaay. Kay naamo ng kanunay nga nagligaw na ako. Labi ka na, Dax. Sa pagkatinuod lang, supak sa kumbot ang akong gibuhat ka. Pero kinalang nga mawaon ako sa inyong mga mata. Tungod sa usa ka mahinungdanon kaayo nga misyon. Niyang gisada ko nga plete og pakapindong. Salamat kay mama. Salamat kayo. Sige, kaduyot kay manaog sa ko. Tan-awang tag-unsay imong reaksyon. Inikakita ni mo na akong salpahisa ka. Good morning, ma'am. Niya ka magtrabaho din eh. Yes, ma'am. Pagawas sa ang imong account. Yes, ma'am. Excuse me, ma'am. Anjali? Ang mananap. Sweetheart? Oh! Oh! Sweetheart, ganito lang. Patyon ta kang salpahisa ka! Oh! Pagawas sa ang imong kabit! Odat! Gawas din ni mananap! Anjali, paminawa ko! Tulungan na! Usa! Anjali! Jax? Usa imong gibuhatan ni? Ako mangutanan nimo kung nga nung imong ginabudabuhan ng sa imong kumo si Rodney. Angay pa man ganing patyon ning tawana? Hay nang iyang kabit! Odat! Uy! Ay, naku, sikang imong tingog sa pagtawag sa katao nga. Dugay na ginuyong sa misteryo. Unsa? Oy, Angeline. Oops. Nabitin mo na. Don't worry, kay Ako si mapadayon Gihangyo niyong ganina. mapaminaw ang sumpay sa Napaminaw atong na ako. drama. Unsa pa may agay na kung paminaw ni mo, ha? Subscribe sa Ang atong lain na YouTube sang channel. makak! And Kung you sa can mga follow ganyan, us on our kabagian TikTok ni si account. Rodney, Just search kung saya Radio na Drama ninyo, Bisaya. mali mong Or madungog, click ang the among link sugiro nimo. in the description below. Kamu na mahibaw niya. Kay siguro kay ko, nga di na mutuo kung ako ang musulti niya. Ayaw pagbiya, Judas! Oops. Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Oy, Angeline. Oy, nangutan na kauna-unta. Ako siya gihangyo ganina. Nga paminahon una ko. Unsa pa may agay na kung paminaw ni mo, ha? Ang lain na sang bakak! Kung sa mas gani ang inyong kabagian ni si Rodney, husaya na ninyo, humari mong madungog ang among kisugiro nimo. Kamu na mahibaw niya. Kay siguro kay ko, nga di na mutuo kung ako ang musulti niya. Ayaw pagbiya, Judas! Mao katong bahina ang atong gibiyaan sa miaging yugto. With you. Angeline, may upang mo relax Ay, ka? kalma lang una, Angeline. Ug paminawa una, me. Mahimo ba? Ma'am, mahimo ba, ma'am? Sa dili pa mo di mo gusto ang imong konsensya, o si dili pa ka masuko umayin si Rodney. Ngano? Unsa ba gani angay na kung paminaon, ha? Ang tinod nilitabo sa pag-abot ni si Rodney dinhi sa resort aron uta pagsusi kung unsa na ang kahimtang ining dapit nga pinangga og maayo sa iyang amahan. Ingon ini ang nahitabo nga. Gidagit siya? Oo. Sa pamilya o mga kamimbro ni Odette nga guklo sa balaod. Lakip ako, gitaral. Kay iya man kong gihimong usa sa tigbantay ni si Rodney. Grabe ang akong kakuyaw nga akong gibati atong higayon na tungod kay nagtuo man ko nga patyon nila diha si Sir Rodney. Pero patay yun ay kaayo si Odette di Sir. Mao ang iyang tumong di ay sa pagpadaay ni mao ang pagpaniguro nga dili na gyud makapalayo sa Sir Rodney niya. Agi siguro lang niya sa pagpakuha gikan ni Sir
Mao ang cellphone ini. Maong wala ginahimo pa ang akong agaw na ron. Makakontak siya sa gusto niya kontakon. Kay makahimo mo kayo siya pagpangayo og panabang. O mahimo niya ang kasumbungan sa tabo niya. Ako sa akong bahin na gusto mo tabang ni si Rodney, maglisod sa paglihok. Kaya nabaw ko ang atong higayon na, gibantayan sa ang akong mga lihok na dili mo si Piat. Salamat na lang sa kabuutan sa Ginoo. Kaya sa kadlaw ana, gisuhon sila sa mga tinugyanan sa balaod o nahurot. Mintras kami si Sir, nakahigayon sa pagkikyas. Gitabangan sa akong mga kadugo o mga kaira. O karoon sa Ginoo. Nakabalik mi din sa resort nga luwas. Ginoo ko. Mao ka nang wala kay katungod nga masuko ni si Rodney, Angele. Ang unang kinutaan mong gibuhat, mauwa pa pangutanat, di kay Budrit Surakasmag. Nasayop ko. Wagi may hinugdangan ang magdali-dali, day. Di ba? Tinuod yun na. Naluoy na hinuo kung nagtanaw ni si Rodney. Oy, nga nagpatara lamang sa diyang imong gidabudubuhan. Di ka pala mangayaw pa sa hilo? Ang pong sorry nga iyang madungugi ka nimo, igo na kain na makapahupay sa iyang kahiubos. Plano para ba tato siyang magkuha nimo dito sa inyong nahimutangan. Ang maong bag-on nyo gipuy-an, aron dadon ka pagbalik din sa resort, aron kuno sad makahiusat ta. Pero, ingo na yung nagnahitabo. Ay, hinoon. Dili mo sa dato mabasol si Angele. Kaya wala mo siya may balo. Sa nahimong dagan sa ilang parag-uban ni si Rodney, di nalambigit ni Odette, maong nakahimo siya sa pagpasakit sa ato ang agalan. Pero wala ko'y interes nga mangukit ana sa pagkakaroon. Bahala ka na busugilon ka na mo sa hinungdan kung nganong nahimo kang bangis karong higayuna. Ang mas nabi importante para nako, nga makamao ka mo angkon sa nahimo mo yung sayop. Mga dispensa sa imong gipasakitan, aron pagbalinaw tang tanan. Hain si Chris. Kalimti una si Chris. Ang importante, nga mahuwasan si Sir Rodney sa imong gibuhat karon. Pwesto na. Oh. Sorry. Sorry, sweetheart. I'm sorry. Pasaylo ako. Nauhaw ko. Kalib din lang, okay? Haska isugan ang Jilin. Wa ko maglahom. Nga mo rin siyang turo ka isog kung manay masuko. Namisiga ang ako mga mata sa akong nalantawan, oy. Nahadagan lagi ko. Aron tabangon pa si Rodney ba? Wala yung tao paglihok. Nga igo na lang midawat sa iyang mga kulata. Makahimo mo kayo sa paglikay sa Sir Rodney kung buhaton niya niya. Pinarabay ko sa babae. Pero tanaw na ko, iya na lagi pasagdan si Ma'am Angeli sa gibuhatin eh. Aron tingali makwasan sa gipating kasuko. Piligro ba di ay ining babayhan na kung ano na mapupo sa painom. Kay andam na mo patay. Kung patay o mapakamatay. Lupi pa'y laki kumunukmag. Kumagay bisunod, human matamparos. Human sa tamparos. Da, unya ba ayaw pang munukmag? Salamat sa akong amahan. Ay! Ako ra gyud ay napuslan ang gitudlong pangamot sa akong amahan. Aron kuno sa adlaw nga may mutangkos ka kuyaw. Maayo na lang nga makahimo ko sa pagpanalipod sa akong kaugalingon kun may mutangkos ka kuyaw. Kung mao na, peligro kung si Udit pa imong kikatubang. Labing siguro nga makapuyo gyud ko presuhan. Ay, kumusta naman si Sir Rodney? Wala na ang inyong kabalaka, Dax. Nana, ganman pikto. Tanaw na ako sa malibot. Tanang mga crew pulos na nga shock sa nakita kay sino. Nangayo na ko og pasaylo.
Maong ato na ni kalimtan, okay? Ato sugdan ang sa kabagong kinabuhi. Karon nga wa na si Chris. Ngano? Unsay nahitabo ni Chris? Well, hitabo ni Chris. Ang diferensya lang kay may emergency nga tawag ngayang nadawat ug gikan kuno siyang inahan. Kisa nagbalita nga may daotang nahitabo siyang aman. Mao nga ko na mismo ang miabog niya sa pagpauli aron niya matambungan kung unsa magani ang mahitabo o kung nahitabo dito. Mao ba? Gisiyangan lagi ko. Kaya siya ko tayo tahasan ako nga mumanage sining resort. Kaya ako plano nga mamakasyon na natang duha sa laing lugar. Aron magpawag tag sa stress kamugda ni Odette. Wa siya uwaw. Hindi na nato siya sigutan, okay? Ikaw, Dax. Ikaw nga kung ipuli ni Chris nga may manage din eh. So, madayon gid mo adto sa laing nasod si Angeles, sir? Pero, O ay na pero diha. Ay nagsupak ang plano si Rodney. Aron dito sa laing nasod. Ibon ng mailhan. Ikaw. unsay... Aron mi sa among trabaho, oy. O niya na pagtabi kung mahuman na mi sa among obligasyon. Happy trip na lang ko niyang daan ninyo, sir. Salamat, Dax. Hey! Hey! Dili may namo masayop ko sa akong mga mata. Si Chris ka tumigawasikan sa travel and tours office. Tora siya. Paspas kaing naglakaw sa unahan. Ako siya sundan. Siya katong akong nakita. Dili may tabungan na sayop ko. Chris! Oh, no! Chris, sumata ko! Chris! Chris, sumata ko! Ay! Ah! Shit! Siya gid ay. Salamat Ginoo sa pagpangitag paagi nga dili siya makaapas nako. Sa tanang taho sa kalibutan siya pagin ang akong gilikayan. Mao pagi ako nakitaan. Thank you Lord nga wa ko nimo pasagdi. Kay dili na gid maayo nga magkasugat pag-usab ang among mga dalan. Di na din. Dili na. Sa sunod, kung maglakaw ka ayaw pagtanga, nawa na hinon ang akong gisunod! Hoy, kinsa ka pa ha? Ganina ka pag nagsigig putak ha? Muingon ka pang tanga ko nga ikaw may naghangad nga naglakaw. Wa na gani ko magtingog, ako pa'y nangayog suri ni mo, unya wa pa'y ka mahuman di hagahot di ay. Bastos ni mo. Usa man ato ni dakon? Pagsulti, ka nagsipok na ba ning akong oo? Ikaw niya akong pahungawan niya. Usa man, ha? Usa? Ay! Ay, tiguan bro ha! Ah, Ayaw kong giamong sa imuhang problema ha! Diya ka na! Katigay mahinaykan pa ta ka! Magbuak pa ng bagol-bagol mong buanga ka! Batig naong! Ay, unsa mo gid kahipadulungan ini nila. ha? Wa ko makasabot sa dagan sa kinabuhi ni Angelie og Chris. Ay, bitaw eh. Wala na ako magkasabot kung unsay tumong sa Ginoo nga iya magitang gibalik ni ining lugar ha. Ni ana sa unta si Angele pero wala na sad si Chris. Unsa kay plano sa Ginoo para sa duha sa? Murag wala na may lami. Ha? Bitaw. Mutubay pagka si Chris ni Angele nga napahimuslan na sa lain. Mao. Pero ang tao nga tinuuray nga may gugma, dili naman mag-mind kung unsang klasiha ang ilang kigugma. Dili ba? Na may mga babaeng naglunang sa lapok. Nya, nahimutang man og tarong. Gimahal sa tinuod yung sa tinuod nga pagmahal o gipakaslan. Di ba? Aw hinoon. Pero sa bahin gud ni Chris, matulon pa ka niya si Angele nga naangko na ni Rodney. Murag wala na may paglaom. Pakyas ang atong gipaabot, Dax. Magpakita pa ka to si Chris din, he? Boy, mangita na katuglain, oy. Wiset! Wiset! Sa tanang wiset! Ay!
Get up! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.